Patuguan Sanchez Peak. Oh guys, oh tanawan niyo kung sa kagwapo ang mga tanawan dre, talan-awon. Kung sa kakuan na wala mga lubi. Asa dre guys. Hello guys, ang adlaw guys. Sada pasakin siya guys. Tungason. Continue. Ito ipadayon. Ano siya ang view. Ha? Persen? Kita man guys yo. Ada mga manok. Bugnaw. Oh, kita mana? Ano ni ang kuan? Bukid. Kita kada na sa manok na ako dra. Kasi gusto mo malit. Dito sa unaw. Oh, puno kay unggoy, 5 abot ni dire. Dire. Oh, ay. Dito sa to. Dito sa dire. Dito. Dito. Puno lagi unggoy. Wala, uyog man tibok punuan. Unggoy day daghan kayo. Nasa guys oh. Yung mga manok. Layo pa kayo. Patakatunga. Tunga na ta. Naka-12 naman ta. Tunga na. 12 na ta. Ay. Tunga siguro. Hapit to ta may 30. Tigduha na ta. Dami siya. Kapoy. Pwede ka galing. Tugnaw kayong hangin dire. Tugnaw kayo. Nahugaw kang lubot na. Nalipod na. Okay guys, mani siya oh. Sige tawagan eh. Kan. Ugad sa maya. Ay, ugad. Hindi tutog magdagan ka na. Hi Doggy. Kalamit sa bangunaw. Kita tuguan. Bukid. Tama sa baka? Kamu kan yung baka ba oh? Ay, ang blabago. Dami kaysa guys. As in. Solid di mong kuan. Baktas, dagan baktas. Lami siya. Sampai sana.
Hapit na to. Tama to guys oh. Eh, pagka ito ba? Puti-puti guys. Kasi di ka kag manok. Kasi yung matag manok dira. Parapol na ko yung libre. Ay, ari siguro mo lagi ni oh. Padung dito. Oh, barikot na. Kita man ni guys. Sunod guys, matumi dira. Kana mga view dira ba? Oh? Kana. Sakay man na sunod dira. Barikot view. Pik. Oh, printing makay guys to. Ano king kay kahoy dira oh. Green. Hindi ka magpuyo, mingaw kayo. Mingaw nga kanang kuan. Isamok. Nga, makahimo mo kanang kamurado ha. Ay! May pangdalan taas. Taas siya tapos murag di katapusan. Kitaan eh. Pagay na human ang 2020. Itong relasyon nagkuba na. Sa bukid. Hawa. Silasang. Hawa ang lasang diri oh. Sugod na mo ang puklapok. Lapok-lapok na yung mayong dalan. Ako guys, landslide. Landslide siya oh. Nako, guba. Ako do magguba siya. Murag ka mo. Oh, murag kamo daw, guba na. Awa oh. Sawa mo bukid diri guys oh. Nagong bato-bato. Itong balay kita, katong balay guys oh. Wow. Ako guys, ako kayo.